Musta na katong ako ang masahista, no? Pila na kabuhan, wala yung kapamasahe ato. Ako atong tiksan mo, pa ba ka to sa nga? Tagam-tagam ba itong inahak ko? So yan, tiks. Sugot kasi mo ari to, why, wato siya customer. Tiksan sana ako. Uy, Idugay naman muna aka tawag si ma'am na ako. Basing yung uli niyang bana sa? Kay abroad ba to yung bana? Basing nangalagkalag to. Nangalagkalag to sa baon ni ma'am. Pihar ba itong ma'am ba? Oh, makasilip ko. Oh, ni Tix. Ma'am, git eh. Dong, ari dire. Kay magpamasahe ko. Tulpon ko ni Beke. Siguro makakwarta na po ko aning ma'am. Timing ko, ako'y kwarta ron. Di yung kwarta ko, may nagpahilot na ko. Basing ninabi ko si ma'am nga. Pala utog kay ko. Nasa. Tos ko eh. A few moments later. Wato na ko mo reply ito. Ugi mo reply. Sigurado nabasa dito niya. Kuha na paboto na. Basi dahil mo rin ito. Ay, giduka. Ani, ay, makaduka din sige tagkaog kumba eh. Kaning sobras mga kalag. Makaduka yun eh, sige kaon na ni baboy yun eh. Mabuto lang to na ako kasi maabuto niya pagkaon. Sakit ako mga buko-buko eh, pamaulan ko eh. Pamaulan ko. Hiniwa atong baboy gahapon. Nagyod ko ilang ma'am. Anaar siguro ron si ma'am sa ilaha kay itong sahim to siya. Atuon ako. A few moments later. Ayo! Ma'am! May buntag, ma'am! Uy! May buntag po dong! Daan pa dyan kung muari ka! Nalisod! Ma'am! Musta, ma'am? Ayaw kayo. Uy, ikaw! Ayaw gihapon. Abi man ako. Ning uli imong bana, ma'am, kay mga lagkalag sa imong bao. Wala daw ay. Dito ka ulit ka. Ang dugay pa kayo tumuli. Dugay pa dito siya muli, day. Tumuli akong bata. Unya, nindot kay, unsa may kuan mo handa kalag-kalag, ma'am? Padaghang kayo ay. Hindi ko kanda. Nagtinibuo kag manok. Ana. Ingon ka buok manok nga. Tulog ka mo akong manok iti buok. Sus, kataba kong manok dong. Purti yung lamiya ang tato dong kay katong manok ka. Wa ito katunubog yuta. Huwag mo gawas to sa nga magtakingging to. Lamia kung manok ka, ma'am, sa tamis day kitong sabaw, day. Pwede rin mo supo ng kuko ato. Ito, ay. Ikaw makaon ni mo ato. Makatuwa ka, dukaon ka. Unya, ma'am. Magpamasahe. Magpamasahe lagi ko ni mo. Ako lagi, ma'am, nangita sa gugmong masahin ako, ma'am, kay grabe perti. Bayad man ko, nagpasuhol ko dito sa among silingan, ma'am, nga hako talublak, ma'am ba? Nya. Mas kita kung buko-buko kalawasan, ma'am, eh. Oh, no. Ngita. Ako na rin masahe ni mo. Baw, di ka mo masahe. Sus. Kani akong kamot dong. Huwag makaabot pa sa akong buko-buko. Di ako mangitag masahe sa tao. Ako na rin masahe sa akong kagalingon. Ayaw, guday, anya. Ni mo, ma'am, kay mayan kang masahe. Beh, Ato ko ng tistingan. Swaya na mo. Sige, sige, sige. Tistingan ako. Okay, hapa na rin, be. Buko-buko lang ka ba masahe ni mo? Buko-buko. Bebe, ito mo nang. Buko-buko. Masahe mo, be. Kulin ni mo buko na kung kuan, ma'am. Tanggawin na ni, ma'am. Sige. Buko ni, ma'am. Sige, daw kaya magkuwatag hapin. Kuwatag hapin ni mo. Pamasahe na kasi mo buko-buko. Happy na ni mo, ma'am. Hindi lang kay atong. Higda ko. Di man, pwede mo masahe nga. Naay purol ang masahian. Nga, buko puro Uy, ni. hindi sa ako rin. Ako rin mo manihong ani. Ay, kabala ka na. Kaya ako rin mo manihong ni mo, anak. Anak, day. Ito ipakog mo ko, ma'am. Kita ako magkubo ka. Kaya magkubo ko man. Magkubo ko man dong. Ubo ko. Oo, magkubo
Giduka nung kuan ni ma'am. Kaya kay atong Ano yung kumasahe nung giduka na ko. Kika to ba pangtaon ang usa imuhang mga kanuhot. Us panuhot. O us panuhot. Okay. Okay. Kahabulan dong ha. Kay ang kanila bang us panuhot mao jud ni siya porting pagka kuana. May uhad jud di kami lang mo patlami. Ya. Tarong ang hilot ma'am. Akong birahon ang us panuhot ha. Uy, Birahon ako us panuhot kay. ibra. Sige, birahon ako us panuhot. Ibra, okay parang hawag ta panuhot ma'am. Uy. Okay. Julin malagi to mong gibira ma'am. Oh, Julin to? Julin na. Abi, Ibot ako sa kubog Julin. Saan lang kubog Julin? Katong tapat sa Julin. Tapat sa Julin. Ingon man sila nga. Bungkagon jud ko ng us panuhot. Bungkagon tani. Tarong nga ma'am. Bungkagon tani us panuhot ha. Sige. Saan na? Di naman naman na Julin mong gibira. Ang punuan man na sa kuan lagi. Panuhot? Panuhot. Ano ang ugat nga? Ya. Ang ugat nga. Ya, Kuan okay. ba? Ya okay na to. Kinakusgan. Okay na to. Wala, okay na mabati. Okay na ma'am, okay na ma'am. Agad madad ma'am. Man. Pati na gyud aning kuan na ma'am. Something na yung kayo ma'am. Wala. Something na yung kayo ni ma'am. Wala sa mana dong. Nga, okay handa ka ni ma'am. Wala sa mana eh. Wala ma'am. Hing 90 degrees na ni ma'am din na. Kasi ano din ma'am. Patay. Tabang. Di na madadong. Dali ma'am. Di mo na. Di ba dahil ginuo ko. Patay. Maglabad akong umam, maglabad akong umam. Di ka. Tayo kuan ma'am. Di yun ka. Birada ma'am. Birada dyan eh. Ang bubaya na mapabungbuang dong mga. Kamdan ugma. Dali ma'am. Di madadong eh. Di madadong. Di madadong. Di madadong.